Maayong adlaw mga aya. Ang aming ako angon anyang nakiawlay manayunan. Natawanan ako ang amiga niya. Ako ninayunan amaniini. Anya na ang nakaahimayan. Maulan ang naita. Ang malalami awian. Bulahan o bulahan, ang malalami awian. Awit na halano, muna alam ako, mamaliayon. Manuntuin, manunlamutin, noyon aamon manapan mati. Atong awian, on atong nayunon, awit alam ako, mamaliayon. Maayong ako, anin yun anan. Umahimo, amai, ami, ami, aminun, mau, lien, puna, amuna tao na nini, maanunon, anayun, anak aalimutan na ako at ila, wala nahimo. Ako nunaan, ang akong mga kaalay nila. Huy, ang anayan ay, ina, ang